Yo, 16 bars. Mga kagi sa una, itong bata pa. Makamingaw mga pangitabo ba. Shoutout sa kong mga amigo sa una nga. Amigo kaya pa nakuntod karon. Yeah. Mga taga barangay size. Check. Kahinumdum ko sa una sa akong pagkabata. Pwerteng bandong una maunang permi mo pa ka ang akong lubot sa klase-klase nga bunal. Daghan pud kaayo na akong mubugal-bugal. Akong mga kadua ilara kong pahilakon. Magsigira og laag bisag wala panikaon. Daghang mga kabuang nga bihang aligriha. Magdala-dala og bike mga tug aligriya. Bahalag magkabulingit og sayuta magkamang. Adto ta sa tangke mangita tagdamang. Makamingaw mga panghitabo sa una. Ang pagpangita sa kalipay pwerte pang sayo na magduwa ra sa gawas. Labi naghunas magnilabayeg balas. Mangawat og bugas para lang luto-lutoon sa among istambayanan. Bisag hangtod karon wala jud ko'y gimahayan. Yeah, Mob 90 16 bars. Peace.